laksan mo. Wala lang ito ay gusto yung dagat. Oo, na yan. Magkapatuon ako. Good. At sa may snacks sila ko ni mo. Bangko, likuranan. Masinhot niya ayan na malumay. Hindi mo ma-spray. Kasi may dinudagan na nga. Hadlong ka gipusil. Lagi mo, nakalimot ko na yun. God. Saan na yun? Narato sa balay no eh. Oh, kung sarap na yung balay na eh. Ano yung pasan lang ito? Asuntan eh. Text. Aku selituran sebagai pengadar. Kira.
Tuloy ka. Oh, madali. Ah! Sige na, sige na. Okay. Ayun na balik. I was waiting for you. I was praying for you. Now it seems anywhere you are, it's true. You can listen all you want. Mamatahiro na sadya. Uy, uy. Magkuyawan. What is live rin nung? Wan. Magkuyawan taon tadi yung dumaw. Ay, noon sa man mo. Awa. Nawara, grabe kay epekto sa nung lumay. Oo na na. Mao na na ko gingon mo nga kuyaw na kulubay. Dali mo. Wala nga mahal. Patang-tangan na. Kumuha din tuloy na. Ibo na na. Ano magdagandagan mo? Okay man na to. Basta, ganahan yan. So may diferensya ako. Utok naman tingali. Lagi. Hindi ko ganahan yan. Gusto sining utok kayo. Mo na dong, ikaw ba? Magsikag dagan ng lovely. Okay man to siya. Basta na yung ganahan yan eh. Kung utok na diferensya to, Sa ato, ito ni patok-dok. Bitaw-bitaw, kada kung pag-alkontra na to, mahal-mahal yun na. What to mo po ni Bandam na good? Yes, Bandam. Ang mission mo sa to, ibaw ka ito kao nga tumayuta nga. Yun ka na yung gasmira. Luspin, ako mara, kapitan sa mga kaging, ako managi-iwanan sa dito mayo para barato-barato ra. Mo na nga, luspin lang, tanan, ako na bahala na dito istoryahan to. O sige na basta. Basta mo ni, Lovely. mo ni ha. Dili na pwede nga masikagdagan. Kaya kada sa lovely, usaw man nimo paghatag sa alkontra kon panalitan masikagdagan. Pag sige kagara mura magsalida sige kag pusil ya, dili na mao. Kinahanglan suro nimo na siya. Pareha ba to pag lumay nimo ba? Nasipyat mo to. Nasipyat to, mo siyang siya na lumay. Inato lang gyapon ang posisyon. Di mo siyang suron, dili ka mo dagan, di ka mo palayo. Di mo siyang sakayan. Piglo, si Bunet May. Mura lang. Kay para matuilikod sa lumay. Pasa din mo diya, simho diya mo ana diya. Dili na na parehato so na nga nakasimot ka ba? Dili na na. Mo ana diya. Nakasimot. Baho naman ang praniya. Para di na siya ginahan mo. Ang kontra ko na gud. Wala siya. Sige, so. Sorry na simpa. Yung musuko na siya. Pura pag nanimahaw pang kagwag ba? Kaya kagwag. Pura nanimahaw, black count siya, biyaan na kanan niya. Mga na siya style. Mo na yung teknika na ayaw magsiglag ka na eh. Na, sige sa sige. Wato na niyo. Sige ha. Sa sunod, kita mo, ayaw dagan. Sorry ka na simpa. Oo, sumbat. Kay ato pa man i-work out na siya parang magkasuno, parang kumpiyansa siya mo. Yung kumpiyansa siya na mo, di ka mo dagan. Hindi ka rin mo. Ato sa alkontra. Sige, sige. Oo na siya dong. Noy, Noy. Uy! Mapaday ko kapliti, Noy. Asa? Ikaw, nalilito na hindi ko sukat. Tanawa. Kinsaya akong dadakman. Ay, kababaduha ba? Ikaw mamamura dyan ko ka ng... Nalibo ko kung sa mananapa ako i-tanti ninyo. Ikaw mo dagat ka siya, bukod sa... Pag-istorya ko na mo niya, Ang angay, udagan man siya.
Ano sige mo sa kagupon na ko? Yan ang sige mo sa kandagan. Ayaw ang bugdak. Mardi ka mo Ayaw dagat. nagkanda. Ang mudagan ka kandagan. Ang game sa kagupon na ko. Ang mudagan pagugdo jud ka. Dili mo dagan kung di ka mo gupon. Isa kumukukod kundi ka mudagan. Ay nalagi si gupon na ko. Ay, ang mudagan. Kumukukod. Lulong. Ano ka, kuya? Nagkabantay mo? Nako. Pagka mamata, mahipin mo sa iyo. Hali na mo. Lumay.